Natuman gayud ang zero casualty nga target sa Cebu City LGU sa pag-igo sa Bagyong Wilma. Sayrantang detalye sa report ni Alan Domingo. Mato ni Konsel Dave Tumulak, ang chairman sa Committee on Disaster Response sa Cebu City, nga nasubrahan man sa pagpangandam ang syudad sa Bagyong Wilma apan nagbunga kini og maayong kalambuan. Way natala nga naangol, na-missing ug nakalas sa pag-igo sa Bagyong Wilma. Kini tungod sa kooperasyon sa publiko. Dako matod pa og epekto ang Bagyong Tino sa gibating katagam sa mga tao. Ang pangandam na to nanubra, lakip na nga itong mga kabaranggayan. Magpasalamat ko sa itong mga barangay nga sila mismo nitabang usab sa syudad Subo pagpatuman nga safety ang atong mga katawhan, ug magpasalamat po ta sa kahitasan nga dili kay kini dakong kadaot zero casualty ang atong dakbayan Subo. Ang Bagyong Wilma nagbilin og danyo sama lang sa nahugnong party sa usa ka karsada sa barangay Binaleo. Klarohon lang nato nga dili gyud ang tulay dinhi mo ay nahugno kundi portion sa karsada nga nagabuk na daan dihang niigo ang Bagyong Tino o dihang miigo ang Bagyong Wilma na hunlak na ang naasoy karsada. Tinabangay pod ang developer sa Deo Homes para temporaryo nga makatabok ang mga sakyanan kay kung dili to nila ayohon tanang mga residente dito sa Deo Homes di gid sila kagawas. Daling nahimuan og temporaryong kaagian ang mga nagpuyo sa dapit nga naapektuhan. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.